Mamati kat sansil mo. Amati akmat sir. Ta isot pagkuna akmat ta apay nga jak makapano inji nagtugtug ako klata. Nagpanaw ako at isang tumantayang ko. Iti ka dita gundaway gagayam kaya nakabsat kat adata yung mismo dito'y pagigyan nanti pamilya ni Manong Milo Jacinto nga idilaan kelman mga ka-JCQ ket in padanon tayo iti channel tayo nga iso na ket mapukpukaw nga iso na ket nagpukaw iti malem iti Martes ngem iti laeng bigat nga si Mang Pet gagayem ket absat nagdandanagan dagiti pamilya na binirbirok da iti agupat nga aldaw ngem nabigla dalaengen itay bigat sumungsungat meten iti paggigyanan na mga kaibigan. Isot nga po ng Karita Gundaway, makasarsarita tayo no apay nga haan nga nakasangpet iti upat nga aldaw no nagturturungan na mga ka-JCQ. Manong, idi nagtalaw ka ijay pagyanam, napanam idi? Napanak ta bantay sir. Pagkagala pagkuak ko matiparya. Umidi ko agkuak agbalawak mo tan sir ata sa bali mati no kada magnaak mo tan. Isumot lang yung isot pa na ako. Isuma nadanagan ak mo tan sir. Turo kasta mata kasta basta ay, ito gaw ko sakto man magna. Isang tumot man ti papa na ako. Isuma sa bali sa ti ko kung kunak sir. Anak ko matmapamalaan pabantay. Hindi tayo bulo sir kada pagkukumot parya. Tayo kakuat pala-pala na. Anong oras ay di nakadanong ka pabantay? Mga kwape lang sir. Mga galas 9 nga ta. Pagtan. Kut, jak mo't makasablin sir. Kadjay mo't lata ka dyan. Tagsubli-subli ak mo't lata yung Anong awit mo iti? Oo pa sir. Ang ko pa nga Anong dati buneng mo iti na pagkabantay? ada sir. O, naisubli mo't laang? Adamot sir po nung kuhang kumot nga kinaskasta ko. Kajayak mo. So, idi haan ka nga makarwar iji napanamon, anat inubrang iti? Kut di latan sir. Agtuga. Maan. No dati makinagsap nga ito. Iturog ko. Tayo idaklat ta. Kut naman makariing ako. Agtugtuga ako man sir. Pampanunutok no pagrora. Tayo agsubli-subli ako matlatap. So, kuha na di sir. Nang nanganam nga rod kan nangalalaam ti ininom mo ta upat nga aldaw ket nakasurvive ka itatantay. Hanak nang nangan sir. Oo. Hilata danom. Ay nangalam ti dano. Anda danom nga nakita sir ket isulatan nga alalak tininom ko. Awamad lang dagitay kaslang kakaibang duwende or whatever man na nakasamsamita. Awmot sir basta di lang. Agsubli aklat ta basta madaranti madayok ko man sir. Makawakwak man ti makapagnak manan. Agsubli ak man di pagyanakon sir. Di ragtugtugawa. Okay. So mamati ka nga kaslang naiyaw-awan ka or nasansil mo ka. Buon sir isumot ti kok sir. Oo. So tay bigat, tay makariing ka. Kasano nga na-recall mo't pagsubliam? Kasla dati nang ikwakwalatat sa kak sir nga dati kasla Magnakagit talaga nga masurutam. Sulat na kakuak siya. So, agmulmula ka man itahin. Kasano nga tapos nakakuak. Kurak man na sir. Ito yung nagnaak dito. Kadjakot masurutan na pulsi. Di kasta. Ang kami nga nabangban mo. Hamot siya. Di lang sir. Nung maturog ka tirabi eh. Di gidaklatan sir. Agkukutak. At sobrang nukwa. Kukutak latay. Kadumaklatan sir. Sa tumakariingak man. Isa pang panunutak man ano. Ano diyan ko sir. Tadyak mo tamo nga banda kada. Ano yung ba dito na panang magantay? Ta sir. Tabantay. Basta diyan mo. Ano dito pag basurakin man? Bakit ta kadyayin na siguro sir ata. Ito nga nga to ta planta. Un sir ata diyan mo tamo noon na orit ta. Kung ita ko nakmot ta diyan mo tamo DJ. So asidag lang iti ayan tayo awan malama awan mangmangag mo nga danorodor ti luglugan. Mot sir. Isut ko nga rot sir. Tano ka baybayagak nga ko ni. Na ano sakti kadya nga. Nabayagamat nga nakapan ni Jayen. Una sir, dati matag ko. So dito nga banda, mangagmulatat darano dortilugan naglalo trabi ingam awan nang nangagbukulos. Awan sir. Tayo so nga rot sir ata kalkalak piti ka magnukuita, makit ka dayuak pa dyan. Ngam di lang nga time ti talaga nga haan mo nasurutan ti nagsugyan. Un sir. Ta kada magnakot deta. Isang tumanti di nagapa ko, isang tumanti. Iso lang nga iso. Un sir. Mamumat nga binabalik iti bado iti.
Ang kuhat na laglagip sir. Nabinalay kay. May Ang kumakon. kamit nga agbut ko hindi. Ang butang ko sir. Tikas la palat ta. Lang gagangay lang. Mm-mm. Hindi lang pag naam iti di mo masulutan. Un sir. Di lang Ano nag... ni apoy init at tayo masulutan pinagsulit ko yun. Sa papay sir. Ang piti hindi dito kasla na ikuaklat ta. Tapos lang nagtao ka lang nga. Kasla dito nadanong ko lata dito sir. Ito kota pa. Nakita ko dito pam dito ko naklat ta. So nagdiretso ako sir. Di agawid ka, haamo nga nalabsan din di kalsada. Awmat kok nga kasta sir. Naubuntahan. Oo. Isang nga rod sir. Kung panunutok na kasot nakakuha ko na rod sir. Eh, Tikas la ito, adalat tanang ko kanya. Ang tarabi, samot lang. yung napuputang mat lang nga nag-agrabi, i-accept nga't aglawag ka dyan. Mapuhutak mat sir at kuha ko na kuha isa to bro. At mga tanga. Yung no tumagat-tagad ka, ano, hindi kita mo. Tigi kay kayo latas eh. Dadak ko lang kay kayo. Oo. Sulat ta. Awa may digitikas lang karkar na nga babasit nga tattao. Awamot sir. Awa met lang digiti napadpadakam nga kaslang bunton ko ma. Awamot sir. Basta DJ lang sir. DJ, basta magna ako. Isuntuman pa na ako. Kadya, basta magna ako. Isuntuman lang naman. Awa met na-recreate na tiban no. Awamot sir. Awamot pulos nakakuha sir. So not ma-recreate nam tatamano. Awan sir, DJ lang kuha ka. Tapos ang kabasis ka, DJ, bising ko nga tamot ta. So nga, ang anak mo ta si Dito si Mangkuta, nagkape Did you nga upat nga aldaw nga pa nag-stay mo tabantay, haan nga nagsaksak yung sit mo? Hamot sir. So, ang anak mo sir ta, dana sa kuha nga dano. Sulat ta pinangkuha sir. Danom lata ipapanag mo. Un sir. Sana pigsamot, danong kung kunak sir ta, sulat ta pinag, basta kasla mabisira ko mga isa uminuma. Digiti bongbong ti anyaman nga makmakan dito bantay awag mo sa kita. Hamot sir. Danom lang talaga. Un sir. So karita nga pasamak mo nalagip mo ba ni Apo Diyos nga nagkarkarara? Un sir, dito yung kunapo kung kunaklatan sir, hindi po. So, diyak nakukuha mo kasanot ko kuna. So mamati kat sansil mo. Amati akmat sir. Tayo isa't pagkunak mo taapi nga, diyak makapano, hindi nagtugtug ako klata. Nagpanaw ako, isun tumantayang ko. Okay, so ano itikas lang mensahe mo kadigiti kakabsat tayo nga mapapanik di bantay kang runaan na digiti mahilig nga mapanagala kadigiti ka sa pulan ka. Digas ta kita hanggang may pulan kanya. Kaya ganan nadalat tamat ng sir, ta amat ko deta. Ang manon sa amat ti makasta. Sulat ti ko. Tatakmat lang na kukuhan ka deti kasto. Ano ito na pasamak baka mangagas ka po na ulit ka ta. Ilagmala mo sir. Ako madigiti madbadlaw mo trabi. Ako mat sir. Ako digiti matagtagain na po nga kaslang adati mangitunda nga sikat yung mangagas. Ako mat sir. Ako mat ni ko ako kanjak sir. Ako madigiti matagtagain na po nga. Awan sir, basta nun yung dangon sir, may turog kulat ta. Sakto makariing, dito agtugtugawag, panunutak no, pagsubjak sir. So ayan mga ka-JCQ, digit istorya ni Manong Milo Jacinto. Ta sigon kanya na kat idi nagturong iti kabakiran nga sinigmatlaang ditoy Barangay 24 sa Nicolas Ilocos Norte kat naggandatan at agsubli haan nga makasubli gapuanan na tamay may samot lang kanong place DJ pagpulpuligusan na mga ka-JCQ. So dagiti so amin nga followers si JCQ Online TV channel dedi nakabuya iti featured stories tayo wano interview tayo deti kabagyan na iti kalman. Thank you kadagiti nagi-share kadagiti ni adda iti concerns na gagayem ken kabsat nga iti kadagiti gundaway ni Manong Milo Jacinto si Mang Peten awan met iti napaspasamak kanya na deti kapsut na laeng gapuanan nata haan nga nangnangan iti agupat nga aldaw mga kaibigan. Maraming salamat po.